A few moments later. Duh, buang bangga jadi tawa ni, Ron. Uy! Kamis. Okay, Ra, selamat kaayo. Morning, ma'am. Good morning. Ano sa'yo, ato? Magpa-blatter ang tako, ma'am. Ah, sige, sige. Nengkod sa'yo, ma'am. Salamat, ma'am. Oh. Ano sa'yo pangalan? Florilyn Malipay, ma'am. Florilyn. Kila edad? 19. Okay. Ano sa'yo din nahitabo? Nag-parking ko. Well, nag-parking ko, ma'am. Kanang, kulit lang na inibangga sa ako, ah. Kaila ka siya nakabangga sa'yo mo? Opo, celebrity to siya, ma'am. Iyang pangalan kay Hamza Makusang. Si mo, celebrity na siya sa kanang grupo karon nga ano, ma'am. X-Band. Okay, okay. Asa may nahitabo? Crossing sa Santo Niño Street, Davao Oriental po. Santo Niño Street? Naay na kita, witness? Opo, naa. Gitabangan gani ko. Ato, guardhouse to siya. Pwede ni mo siya pa ato on the ma'am, para for questioning? Ay, sige po. Sige, sige. Daghang salamat, ma'am. Sir, good morning, sir. Natay at to on witness sa motorcycle accident dito sa Buarque sa municipio, sir. Ah, sige, ma'am, copy. Okay, mayong buntag, sir. Mayong buntag, ma'am. Pwede ka na mo ma-invitan sa presinto for questioning? Sige, ma'am, sir. Mayong buntag, sir. Mayong buntag, sir. Maayo, sir, kay naka sa invitation, sir. Sir. Sa'yo pangalan niyo, sir? Pwede si Eric D. Mendoza, sir. Asa ka itong mga panahon? March 20, mga alas 2:34 sa kapunan, sir? Ako na yung duty ito sa guardhouse, sir. May nakapanata-assign. So, unsa yung mga nasaksiyan na itong mga panahon, sir? Itong panahon, sir, si Mamalipay, sir. Parking siya sa dapit sa guardhouse. Tapos, kinin na yung mga hubog lagi nga. Panagang-padagan sa kalsada, marunong mga buwang. Ako ito, nalaos kay Mamalipay. Nagsibatan mo, ah. Sir, huwag tagaan baka ng mga picture, sir. Kaila baka itong mga suspect, sir? Kaila, kay Wato, sir. Kay Tagadari lang ito sa mga. Pwede, ito ang tungo na ito, sir. Ah, sige, sir. Dagang salamat, sir, sa akong kukrasyon. Salamat, sir. Look, please, sir. Ilugaw ko na itong gahapon ito. Hapit din ang makabangga ito ba? Kasi hapit na makabangga ito. Bangga ko dito. Minsan, dali mo mag-drive. Good. Atay, ah. Atay ako. Katulog ko na ito. Tayo ko tayo sa police doon. Tayo ko tayo sa police doon. Patay ko ka na lang. Huwag daot yung image yan. Muna na yung balay nila, sir. Sa mga to, eh? Si Pagdala. Ang baling, ma'am. Maling po, sir. Maay, o. Magulang damam. Pag naman kailangan ninyo. Wait lang, sir, ha? Ma'am. Dali sa kasa. Wait, kuya. Nakuwi na hita sa imo nga to. Police ba yato sila? Wait ka doon. Ang bono doon, iba. Speaking of police, ba? Revised Penal Code for the Damage of Property. Ikaw ay may karapatang manahimik o magsawalang tibo.
Anuman ang iyong sasabihin ay maaaring gamitin pabor o laban sa iyo sa anumang hukuman. Ikaw ay mayroon ding karapatang kumuha ng tagapagtanggol na iyong pinili at kung wala kang kagayahan, ito ay pinagkakaloob sa iyo ng pamahalaan. Nauunawaan mo ba ito? Sige sir, ito lang ito sa butos yung officer. Tawag gugator nila ako. Tag sir, attorney, address si Ms. Malipay. Ipasakahan kasi mong kliyente tungkol sa paglabag sa Article 327 Revised Penal Code for the damage of property. Unsa man yung gusto mo ato na accept kay tungod siya gusto man niya makulong mo ang kliyente. Sir, ang ako ang kliyente. Gusto na lang yan, isatan na ito dito. Dear Price sir, handa mo bayan ang ako ang kliyente. Maski pila pa na ka-amount, para dili na lang nato ipasaka ang kaso. Ah, sige sir, si Ms. Malipay na lang istorya sir, kay siya man ang gusto nga makulong din yung kliyente sir. Ma'am. Ako sir, gusto din ako ipasaka ang kaso sir. Ay, dili ko gusto ang kwarta. Gusto na ako ang justice ako ang sarili. Dako kay ka na-damage ako ang physical injury o ka na-damage ako ang motorcycle. Gusto na ako ipasaka dito sa korte ang imuhang kaso. Gusto na ako nga matagaan ko ang justice. Sige, ani na lang, ma'am. Sir, mag-settle tag adlaw or date na mag-abot na ninyo sa court. Ani na lang. Sige, sir. Sige, ma'am. Kita lang sir, pasko. Sige, sige. A few moments later. Sir, kabalo ko nga, dako kay kag problema o kinahanglan kay nimo og dakong kwarta. Anda mi mo bayad og pila pa na ang kantidad para dili lang madaot ang image sa ako ang kliyente. Kay importante kay ni siya na kliyente na ako. Unsa may desisyon nimo ani sir? Nagipukos man jud. Ani na sir, og magkasinabot ta sa maong kantidad sir. Namtay nga second option sir nga para dili nga ka mo kasahan og kaso sir. Ma-dismiss natin yung kaso sir. Kamuna'y bahalag to nga ni sir. Dagan yung salamat sir nga yung kaso sir. Paring kamuta na mo sir nga ma-dismiss ni. Sa dali lang yung panahon. Dagan po salamat sir. Sir. Torne. Salamat. The next day. May hapon sir, ma'am. Unsa mong man katabang ganinyo? Amon tang idemanda ning nakabangga sa mga sir. Ay, mo ni sa sir, surrender mo sa mga sir, si Mr. Eduardo Casimiro. Sir, ano sa'yo mga kasunod sa ilaha sir? Kasi nakagamay mga mulo o kamyo? Ay sir, ang ako alam dyan sir na krisis na hindi panahon doon. Pwede ka nang bayaran lang na ako niyong cancer, ang damage lang yung motor. Dili may masugutan na sir. Kailangan dyan lang. Tadi siya nakuhang niyo sir. Sis. Danger. Oh, ane na lang. Kahit di man sila masugot sir, kasi try na lang ta. Aluan na lang ni. Oh, ane. Isa ka na lang naman ni sa court of appeal. Para matarong. Sa mga nakira. Sige sir. Pero sa karon sir, paon sa judya sa mga sir? Tulungan sa judya ng matulog sir. Tay sir, dili na madaghan niyo. Ma'am, sir? Na, danger. Hindi naman sagot anak, sir. Tay mabuhat, mo man sila ang matriklamo. Gusto mo na mo, sir, na pabayaran ka, sir, bro. Sila ma'am, sir, sir, gusto mo dyan yung makulong ka. Sila may makabuot, sir. Isaka naman nila sa kwan, sir. Sa court of appeal. Mo mo kaya inyong publikuan. So, padayo na lang. Ah, sige, sir. Ikulong lang ka, saan naman, sir? Pagkahuman sa maong husay, si Luardo gay gikulong kay maomay gusto sa mag-asawa. Busa ang tao na kulong tungod kay pobre. Walay nahimo. And this is how authority was if you weren't favor from them.